Aduna ka ba'y mga problema o mga palasanon sa imong kinabuhi karon o mga pagsulay nga daw sama sa dili na nimo kaya nga daw sa nawad-an ka na o paglaom? Aduna ako'y usa ka alawiton nga akong gibuhat alang kanimo. Pamatia. Kumusta ang kinabuhi mo? Mainiton ka pa ba sa Ginoo? Puno pa ba og pagdayeg ang kasing-kasing kang Kristo? Haina ang gisaad mo nga mualagad ka sa Ginoo. Nawala ng mga pahiyo, nawadan na ang paglao. Igsuon kining kinabuhita, dinhiniining kalibutana. Adunay mga kapakyasan, adunay mga kagulanan, apan ayaw hunahunaa nga ang Diyos mibiyana. Di man inga na asya, itugyan tanan diha kaniya. Haina ang kalipay mo, haina ang pagsalig mo, ang puog tawag sa Ginoo, og salig lang kang Kristo. Dili ang pagpahilayo, kundili ang mga pag-ampo sa tanan mong kalisdanan, ang katubagan sa tanan. Igsuon kining kinabuhita, dinhiniining kalibutana. Adunay mga kapakyasan, adunay mga kagulanan, apan ayaw hunahunaa nga ang Diyos mibiyana. Di man inga na asya, itugyan tanan diha kaniya. Igsuon kining kinabuhita, dinhiniining kalibutana. Adunay mga kapakyasan, adunay mga kagulanan, apan ayaw hunahunaa nga ang Diyos mibiyana. Di man inga na asya, itugyan tanan diha